Igsuon nindot gayud kaayo kung kita sa kanunay duol diha sa Dios. Nindot gayud kaayo kung kita adunay relasyon kanunay diha sa Dios. Tungod kay kung makigsuod kita kanunay sa Dios, sa kanunay bag-uhon niya ang atong kasing-kasing. Sa kanunay bag-uhon niya ang atong hunahuna. Kung adunay nindot nga reward kung kita duol kanunay diha sa Dios, gawas nga bag-uhon niya ang atong kasing-kasing, panalipdan gayud kita kanunay sa Dios kung kita duol diha kaniya sa kanunay. Nag-ingon ang iyang pulong sa Deuteronomio 30 versikulo 6, bag-uhon niya ang kasing-kasing ninyo og sa inyong mga kaliwat aron higugmaon ninyo siya sa bug-os ninyong kasing-kasing og kalag aron kamo mabuhi. Maong sa kanunay igsuon, mupaduol gayud kita kanunay sa Dios. Tungod kay ang Dios kanunay nga nagbag-o sa atong kasing-kasing. Kanunay nga nag-renew sa atong kasing-kasing. Kanunay nga nag-renew sa atong hunahuna. Himuon kita kanunay niya nga bag-o, bag-ong binuhat ug bag-o nga katawhan nini nga kalibutan. Ang iyang saad mao kining gingon sa Deuteronomio 30 versikulo 7, ipahamtang niya kining tanang tunglo ngadto sa inyong mga kaaway nga naglutos kaninyo. Mao kana ang saad sa Dios igsuon. Mao kana ang reward sa Dios igsuon kung kita duol og suod diha sa Ginoo. Kanang atong mga kaaway dili gyud kana makapildi kanato. Kung adunay tawo nga nasuko kanimo, kung adunay tawo nga nagdaot kanimo, mao kanay reward ug atong masiguro igsuon nga dili gyud kita pasagdan sa Ginoo. Kung sa tanan nga adunay kasuko ngadto sa iyang isig ka tawo, gi-remind kita sa Ginoo sa pag-usob niini. Tungod kay ang tanan nato nga mga daotan nga hunahuna, daotang hunahuna, mga desire, mga daotan nga binuhatan o daotan nga sinultihan, mo reflect gayud kana kanato. Mubalik gayud kana kanato. Tungod kay mao kanay giingon sa pulong sa Dios nga iyang ipahamtang ang tanang tunglo ngadto sa inyong mga kaaway. Mo nang bantayanan kayo igsuon, likayan nato ang ato ang pagdaot o kasuko ngadto sa atong isig katao. Tungod kay kung kita masuko, kita magdaot sa atong isig katao, ingon ang Ginoo, ipahamtang niya ang tanang tunglo sa atong mga kaaway. Mo nang nindot kaayo kung duol kita sa Dios. Nindot kaayo kung suod kita sa Dios. Nindot kaayo kung aduna kitay lig-on nga relasyon ngadto sa Dios. Tungod kay dili gayud kita niya pasagdan. Ug siya gayud ang atong manlalaban sa tanan nato nga mga kaaway. Mong ayaw ka bala ka igsuon kung daoton ka. Ayaw ka bala ka igsuon kung adunay tawo nga nasuko kanimo. Tungod kay gi-remind kita ni Lord nga ipahamtang niya ang tanang tunglo ngadto sa atong mga kaaway. Maong sa tanan nga adunay kasuko diha, sa tanan nga adunay kayugot, sa tanan nga nagdaot sa iyang isig ka tawo, igsuon nagtambag si Lord kanato nga ato gayud kanang likayan kay ang pulong sa Dios nag-ingon ipahamtang niya ang tanang tunglo ngadto sa mga kaaway. Igsuon kung dili ka gusto nga kana nga tunglo mahitabo kanimo, paduol sa Ginoo, igugma ang Ginoo, pakigsuod ug pakigrelasyon diha sa Dios. Amen. God bless sa tanan.